Muundang na lang ko, ma. Tingalig, makapatay kong tao. Shane, mas pagunahon na ana, oy. Di na namayo, ha? Kumusta lang, Papa Vincent Jingjing? Dili kay kanimo lang, Jinjin. Natusap kanimo na mama ni Perla, ni Shamper. Tugay ng wa ko kakita, Papa Vincent jud lula jud. Love you man, Jingjing, Papa Vincent. Wa ka masuko ni Papa ni Vincent? Wa suko, Jingjing, Papa Vincent jud, oy. Love you gani, Jingjing, Papa Vincent. Bisan pa sa gibuhat ni Papa ni Vincent? Pero mo sister man si Perla, nga si Vincent yun ang nilobos nimo. Pero ako, Jen, hugot yun akong pagtuo, nga dili din makahimo sa linuog na buhat si Papa Vincent na. Mahal jud, Jingjing, Papa jud. Ni adto birthday ni Shane Per, dili si Vincent ang misuot sa mong kwarto, di ba? Papa Vincent, oy! Papa Vincent man ako at ato kwarto dayon maho lang hubog, Papa Vincent. Di ba? Nit-nit man, pao man ang suga. Sige man, piyong anak, piyong Jingjing lula. Sakit man kanang kuan, puling mata Jingjing ato. Puling dayon. Sige piyong Jingjing lula. Dayon sige hilak Jingjing. Then pag ugma manahilak Jingjing, then wala na sakit mata Jingjing jud. Dayon sakit lang lakaw. Pero, Jen, wag yun ni mo makita si Papa ni mo Vincent nga misuot sa mong kwarto. Kay nit-nit man. Tug man ato Jingjing lula, oy, tug man Jingjing. Dayon Papa Vincent jud gakos jud Jingjing nya. Gakos den kiss Jingjing. Maho jud hubog Papa Vincent tula. Na. Lula. Gusto Jingjing man ato man Papa Vincent. Di man sugot Mama Pearl og Simple. Di man ko gason ako kwarto. Di man sugot adto ko Papa Vincent. Sagdi lang, Jinjin. Makiksulti ko sa imong inahan. Di ko gusto nga bilangguon ka din sa imong kwarto. Thank you, Lula. I love you, Jude, Lula, Jude. I love you, Lula, Shana. I love you. Love you too, Jinjin. Sir, akining si Shane Per man kay imong tuyo. Mao ni gyud ta. Kon mahimo, gusto ko sulti siya. Oo, mahimo kay sir oy. Naa man diha. Kit-am to na kung nag-istorya sila sa Ma'am Per. Mao ba? Juan, dili ka magalisod. Oh, dili sir oy. Way problema na sir kay kanganon ko kani Inday Shane Per. Akining ang mga tunoon ta. Dad, no. Ano na ko din papot. Sige. What sa din sir kay akong tawagon ha. Sige, mayam sa din sir. Pangiyahay ba? Sige sir ha. Basta, ha? Maunay buhata. Okay, ma. Nakuha din ako. Excuse me po. Oh, Luzon. So lang ko mamaro maklaro gini akong naong. Mao, Jod. Ano si Twitter mo? Kanang naay nangita ni kuano ba? Silper, imong ugangan nun sin ba nangita nimo si Sir Paul. Si Paripot? Nangita Ako? ni Silper. Ikaw, kisa bagon may lain bagong Silper din nga man. Piluso po ay. Sige na iha. Gawas sa. Out of respect. Sige. Anya, Don. Asa man siya galing ko, Don? Ay, tuan is kuan Silper nasa may garden set na dito. Naglingkod atong kuan dito. Itong kuranan ba? Ma, ariwan sa na ko Okay, nga. okay, iha. Excuse me.
Ma'am, excuse ma'am ha. Masun ko itong buhat ma'am. Perla? Perla? Ma? Perla? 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 Gusto kong makigsulti ninyo. Utang ko. Wad ka ng dautan mo huna-huna. Pagkapayubos ang imong sinultihan. Dili kundatan kini mong inahan, Perla. Kung bisita man ko sa imong bana, wa kadtoy Malaysia. Way nagpahiping agenda. Naluoy lang ko sa imong bana, Perla. Anak, tuhoy ko. Nagsulti lang ko na matuwa, Perla. Sod, ma. Kaping kabubuton ang pagbisita ko kaniya. Naluoy lang yun ko sa imong bana, Perla. Nagtuo ko nga, wag yun sa isa. Ma, unsa pagigipagkaon ni Vincent nimo? Nga nabang iyon ni anak kadako ang imong pagsali o pagtuon niya? Nga ligdong siya o buutan? Perla, magkamaw ko musay ko og tao. Umaukan ang nasay ko kaniya. Ma, daghang mga buutan nga laom og duot. Gani mas dautan pa sila sa mga taong naglaglag sa ilang kadautan. Bahala ka kung noon sa imong tuhuan. Pasag lang ko kung ato ko mo simpatiya sa imong bana. Kung ato ka maginwala ba ni Vincent, ma? Tablarak imo kong gikontra. Matugani ko nung kuprangkay ko. Asa magina imo simpatiya? Nako nga porsoso ni mong anak. O si Vincent! Katong rapist ni mong umagan. Natural ikaw. Kay anak ka. Pues magusto kong imong pamatudan. Nga imong ipakita nako nga dili ka na mo ato sa prisuhan ang pagduaw kang Vincent. Ang bunong ko dito, no? Na-hurt dito ko sa gisulti ni Tita Ason. Mura ba giminusan siya na ako? I'm sorry. Ako may mga apology sa gibuhat niya. So, sabi mo, sa ruwag ka na sa iyong korason, may pagkatakas ni Manopil. Pero, nagpasol siya kung ano nakasol siya niya ito. Kagsa ka dito. Yo, Gisultian bitaw ko ni mama anak dito. Sorry kayo tito ha. Katugay time mga nangari mo. Wa jud ko matubang ninyo. Diha pa manggod ko sa sobrang kaguol. Ug grabe yung kayo ubos. nakasabot ko iya. Pero, di mo ko iba'y muna naon nga kamo si korason makalis gusto mo. Magkaroon ka muna mo. Kaha tito? May na yun kaha ang among kasal ni Elmer? O ganong dili man. Dili ka siya ma-discourage tito sa dakong skandalo sa among pamilya? Gano man, Sinper. Bituog ka ba di ay? Nga si Pare Vincent ba nag-rape ni Jinjin? Mapailubon ug matuod gihatag mo sa kalumo luyo sa mga pagkulang.